na discover sa Wuhan kining virus nga gikahadlukan gikan sa kwaknit nga gikitkit sa mga insik maong na nga sakit lipuan na ang nangataptan kaway gipili bata o tigulang nangatakdan ubang kanasuran tibuok kalibutan ang virus gamay di makitaan makatakod kung mahanggaban sapong antang atong ginhawaan o kamot pirmigyong hugasan ang mando sa kagamhanan dili manggawas sa tong Pinoyanan aron ang virus malikayan dili managhan o apan daghan yung magtuman ubang tawo mga kahi o ulo manggawas di mo toos isikyo why paki bisag delikado o karon perti na kadaghan kay way tambal nga naimbintuhan problemang wala pa'y solusyon unsa una ni Ron ang virus gamay di makitaan makatakod kung mahanggaban sapong antang atong ginhawaan o kamot permigyong hugasan ang mando sa kagamhanan dili manggawas sa atong Pinoyanan aron ang virus malikayan dili managhan patuo lang aron ta mahuman nining problemang atong gisagubang kay kung dili kita rang tanan ang mga wagtang